base sa kining nga mga kabatan-unan ila binigyan katong mga nag-graduate sa kining senior high o junior high trumpetakin mo mga nang mo kana unsa may mga kasagara rason. So sa ato nga nakita sa usa ka kabalaka nga nasinati sa sistema sa edukasyon karon base sa 2024 nga kining survey o functionality literacy education and mass media survey, 21% sa mga K-12 graduate sa atong nasud dili pagyod kasabot sa ilang gibasa o gisulat matod kana sa PSA. So matod pa lagi sa atong DepEd Region 10 wa man gid sila supak ana kay survey makala sa PSA ila man ang trabaho sa PSA nga mag-survey aron nga makita kung unsa ang sunod nga mga lakang may tungod ani nga problema. Usa ka kabalaka nga nasinati mga binating tigpaminaw. Kini nga datos dili lang numero. O dili kini numero lang nga datos. Kini timailan sa mas laom nga problema nga giatubang sa atong mga eskwelahan nga ubos nga sulan sa mga magtutudlo. Ang rason na dire trumpetakin usa sa rason kining ubos ang sulan sa mga magtutudlo. Matod pa ni DepEd Cagayan de Oro School Division Superintendent Dr. Roy Angelo Gazo, halos adlaw-adlaw na silang makadawat og resignation letter. Okay, mga binating tigpaminaw. Okay, adlaw-adlaw giday makadawat og resignation letter ang DepEd Region 10 gikan sa mga magtutudlo. Ang hinungdan sa mga hinungdan ng mga binating tigpaminaw aron manrabaho sa gawas ug makabot ang mga taas nga sulan kay mas dako pa kuno ang ilang ginansya isip babysitter o waiter abroad kaysa magtudlo dinhi sa Pilipinas. So mga higala, kung ang mga magtutudlo na mismo ang miundang sa pagserbisyo, unsa na lang ka ang kaugmaon sa atong kabataan? Kumuni mga binating tigpaminaw nga gipaabot sa atong Division Superintendent Dr. Roy Angelo Gazo. So muna nga ang tinuod nga krisis mga binating tigpaminaw trumpetakin, ang krisis edukasyon dili lang bahin sa estudyante. So nagsugod kini sa kahimtang sa magtutudlo. O kung walay buhaton karon ang brain drain kanang brain drain trumpetakin, mura sad kanang na drain bitaw nga mawala ba mura mausara mo awas ya bitaw madrin no madrin dili aldrin mga binating tigpaminaw madrin di lang sa sensya o teknolohiya may tabo kundi sa atong pinakapundasyon ang edukasyon mismo. So muna nga gipasabot mga binating tigpaminaw sa atong Department of Education nga kining lagi dagan na ubay-ubay ang ilang nadawat nga mga resignation letter sa mga magtutudlo kay aron lang nga muadto dito sa gawas sa nasod ay mas dako pa magsweldo dito kaysa diri sa Pilipinas. So dili tanan nga mga maestro ug mga maestro apan sa atong nasaylan nga ubay-ubay. So grabe gid. So munang epekto pod na sa kini nga mga estudyante nato. So kanira ba ato nga mga maestro mo kaning ikaduwa nga ginikanan sa ato nga mga bata.